Okay mga idol. Gama tag-alad. Baboy. Gamay kayo, layout. Ang tag-iyaan kapit malas 11. Ya ko kung sugba isda sa isda ay sugba Tung lang tao Aman mong isugba, Jack. Sa man ibis? Ibis. Ha? Pinakuha mo kay di mo ibis din sa dagat. Di mo ibis. Mo ni sugba nimo, asa man imong baga? Dura. Nakuha kay ni mga idol. Pila ka kilo ka di mga 1 ka kilo? 2? Wow! Sa isda mga idol. Ang taga-dagat kay ilag yun. Sa isda Pero bukid glisod din ko, uwat ko, bili kong ibis tinood. Nakuha sa ibis po oy. Di basta-basta. Kita usah may tinuod ngalan boss, boseng? Isda Ha? Pakol. Pakol di ay, pakol. Pakol din yung isda mga idol. Nakuha ito balikan be kay murag kuan ko sa kadako. Dugay siguro di maluto. Pakul lagi mga idol, kaya nakuha kayo. Kami di sa isugba ron. Okay kayo mga idol.